Hoy, Dario! May, dako magagag problema, ha? May payo mo kong tabangan arig duobo ka ring bato ng haray, sulod. Hindi nga, patang duhit nire. Matay na ako'y problema. Magpaalot ko unta. Aw! Magpaalot ka? O sige, na ako'y kabalang mayo mga lalot hato. Tara! Tara! Patsara ko malot na eh. Hindi ka magamahaya eh. Kinama yun kayo malot. Anak mo yung panahan. Kaya patsaraan. Hoy! Mata niya! Ating patulog-tulog! Kaya magpalot na eh! Kadili muna ng Pilipinas! Hindi ko. Sige na! Lingko na daw! Uy ko sa nga. Hoy! Ayaw lagi patulog-tulog niya! Mana bos? Ang kang Lubay mo alot. Alot mo siyang alot ako? Nagtawa na imong patuga diha. Nung saan akong ulo, libre lagi tunay ng pag-alot. Pero magpalot po magkublaing lugar ani kay sa man ang haning dapita. Kanat di kalalot, buhay hungdan. Matutulog man kanunay. Tawa naman diha. Kay baka nung pagkatao ka. Nasa Amerika? Nasuko ko nimo. Wa ko ganahin nimo. Wa kay nung dan pagka-amigo ka. Nga naman! Dili man ako galot ni mo! Dili lagi ikaw galot. Pero ikaw gadalan ako hato. Una ni resulta na hinoon. Ipakaulawan ko nimo sa mga katawan dito. Murag himo ko nimo bugal-bugal. Wala kang plano na ako pagkaulawan ka! Di na ako mag-istoryahan nimo. Ayaw! Problema ba na? Bitaw ko guot mo!
Dili mo istoryahan na ako. Unya papukaw. Wa jud ka hinungdang pagkabarkada. Ngano? Kapapukaw ko nimo, wa ko nimo gipukaw. Unsa na noon ni ron? Naulahin ako sa akong trabaho. Gibukaw ka! Wala ko nimo gipukaw. Unsa na niya? Mike, matabari ko ng papel. Di ba magpupukaw ka na ako sa papel? Di gipukaw ka na ako sa papel? Kay, di magka na ako mag-istorya. Nagpupukaw na ako atong si Pao Kulimo. Ninaring ka at naungaw. Hanal ka. Taysa. Yan gaman di ka na magtambal sira. Para ano? Ug gandaman ko ka na akong tinughong. Pagkawan niya. Ketawa mas Papa. Ya, kita kang maligas. Ha? Isip ka magkamahayan eh. Kailan mo yun kay Maro? Anak mo panahan. Kaya patiraan. Hoy! English. Ya. Dito ra. Dito ra. Paano man? Ito to. Dito ra. Wala na. Ato bedlungdan. Makita do ay si ketawa ka makita ba ka? Sige. Ato bedlungdan ring. Ketawa pa mo, ketawa. Asa ba ay harang makalabay na siya. Ito na ako ning tambal sa sira ni mo. Timutin. What's up mga What's up mga mangarang? So guys, So karon mag-shoutout na dito sa YouTube. Og ang first commentor nato karon kay si Ako. Oh. So shoutout na sa uban. J. Louis TV, Rosita de la Peña, John Rodriguez Suarez, Jeric Guabay, John Rayo TV, Angelica Valencia. Brinda Banderes and Buangon TV, Injection Supporter, Vincent Kyle Acopiado, Wilcon Pacris. Rosel Orioque, Reynante Dalipe, TBTB, Josepina Milian, The Pam Boys Official. Shoutout niyo. Shout out Bill Marie. Ikaw, Mark. Christine Kulot, Gian Isig. oh, daga kayo shoutout oh. Tanaw na ako ane. Kinay shoutout dire. Shoutout dai ko sa akong mama nga si Jerilyn Daniel. Og sa akong iyaan nga si Rosalie Daniel. Oh, okay. Shoutout din ko sa classmate sa magulang ko no, katong si Leslie, wala ko balog sa pilido. Shoutout din ko ni Sir Yan Yanwo, Erwin Sumbilon, Salde, Batayo. Wihat. Wihot. Shoutout dai ko ni Algie Watson kinawala siya dire. Sir Wihot. Dayon. Tugod tayo sa tol. Shoutout sa akong kuya nga si Rustom Doydong Sodog, sa iyang asawa nga si Cherilyn Alivio Doydong Sod, sa iyang anak na si Krister Doydong Sod. Yaw. Shoutout sa akong papa o mama si Lilian o Lesilian. Shoutout din ko ni Pangga.
sana all, nay uyang. Kami ani luoy. Shoutout ko ni Brenda Badilis. Love you. Yeah. So, Morto siya tanan guys. So, og nalingaw ka rin mga video na mo. Wala ni mo skip among ads. Thank you so much. Doon ay kalimot pag-subscribe o pag-click sa notification bell para mauna ka sa pag-comment ug ma-upload ko sa mga video. Wala na So, Morto siya tanan. Secure TV, Your greatest weapon against threat. Peace out.